Labing awahe karong adlaw balik sesyon na ang Kongreso, Senado ug Ubos Balauran sesyon sila. Unya matud pa unyang hapon atol sa ilang sesyon ang Committee on Justice sa Ubos Balauran ang pinanguluhan ni Kongresista Jervil Loestro. Iduso na nila ang ilang committee report. Unya posibleng pag ilan ni putaran aron makakuha og 1/3 sa 318 ka mga kongresista nga mo'y maghatod unya ni ngadto sa Senado sa as impeachment court kon makakuha ang article sa impeachment ani mo'y ilang kwarto pero naingon ang mga senador pinanguluhan ni Senador Itbulaga Tito Soto ang ni Ping Lacson ang majority floor leader nga unya pa Hunyo posible ang full trial ni Vice President Sara sa iyang impeachment. Unya, matod pa, karong buwan na, karong tingali, mga simana mag-convene na ang mga sakop sa Senado aron hisgutan ang mga pamaagi. Ug sa ilang sunod, panahon ba itong kang Irap, kang Corona, o kang sa patong uban nga gipang impeach na. Murag, ilang ko na hisgutan, pero ang minoriyawan, mutambong atong ilang ipatawag kaukos itong last week. Way lami, matod pa na, way lami! Murag okay sa kayo. Pero Unyas Pizza City magsugod na ipahigayon ang ASEAN Summit, Association of Southeast Asian Nation, gani din hipon kaghapon. Ang hipi sa kapulisan nga si Police Director General Melincio Nartatis aron siya gimangunay kagahapon I'm sorry, Sabado. Siya gimangunay pag deploy sa kapulisan nga mukabat ng 7,300 kabuok kauban ang mga emergency responders nga mo standby or mag-secure sa venue din ipahigayon ng ASEAN Summit dito sa Lapu-Lapu. Garpo nini Hong. Daghan ang mga delegado ani sa ASEAN nga motambong sa moong summit aron paghisgutan kasagaran ani economic sa yun ang topic. Din ang Pilipinas diya sa labing ubos o nagtakilid. Padong ng musukarap ang kangilad sa ekonomiya sa Pilipinas dina sa pagduma nining giingon gihulagwa ang presidenteng bangal. Basta ngayayas mga murang pait ani kay ang mga silingan itong nasod mo ari din mga ministro sa ilahang mga nasod ilang warawara ang ilang kanindot sa ilang ekonomiya. Ang Pilipinas unsa may warawara rin bangag. Kare flood control. Warawara dia Saldico. Warawara dia Tambaloslos na yate na. Dito nagbayan Sugbo ang Regional Trial Court na inindot balita totoo na nga. Ang Regional Trial Court Branch 16 ni basura sa gipangayong temporary restraining order unta sa Karbonhanong Alyansa para pugan ang redevelopment sa carbon market pinaagi sa Migawide. Kaya matod pa nila dili ni magkaingayon kay ang ilang gikilikayan nga ma-private market na kuno kung fully redevelop na ang carbon. Pero si Maria Pino ano itong ipangutana wa magid siya kakita nihas mga litra ang joint venture agreement tali sa Cebu City Government o sa Migawide nga ma-privatize ng carbon. Libong na sa kuning Maria Pina. Ang kaning karbonhanon, ang leader ani si Ann Ariosa, kanang staff na karon ni Tomas na Econom, matod pa. O niya, ang gusto nila nga, dili lagi na ipadayon kay katong suga ni Maria Pino nga 18 kabuk ba? Ang 600 kabuk. Atag 30 pesos kada bubilya, kada gabi Murag mo'y gipugan sa mga nakuha na ba kong income, mawa na yung Migawide na. Kaya matod pas taga Migawide ka to si Jing sa ito na interview din puli-puli ito na ito lang interview. Matod pa nga, di man na pwede nga sila yung magkuhan na kaya na may mga metro ang giingon nga matag stall or kanang ambulant vendors, butangan kinilang kuryente, ka magbayad yung tinuon nga wire tapping nga may tabo sa beko. Wire tapping ang may tabo ka naman. Wire tapping may tawag ka naman dito na ka di mo aging metro. Ito na mali ka guys ko ito niya po totoo na. Samtang ang kanay mo inindot balita Kanay mo inindot nga balita
kay ang Cebu Provincial Government Hospitals pinanguluhan ni Governor Pambari 4 ang mga doktor ni upat man ni ka provincial hospital og 12 ka mga district hospital, sobra pas doble ang mga doctors na wala about nurses, wala about mga katong mga radiologists, katong ubang mga medical technologists, wala about doktor na ni. Kani ato panahon ni Lalay, katong wakwak pa siya. Ang kinatibukang ginaganon sa doktor sa nagkalain-laing mga tambalanan, niabot ng 171. Karon matod pa sa labing awahing ihap ni atong buwan sa Abril, 303 na ka mga doktor sa 16 ka mga tambalanan ubos ni Gobernador Pambari 4. Posible pa rin po na ani. Kompleto na, halos kompleto na tanan sa mga medical equipment ang mga tambalanan. Sa laktod pagkaistorya, karong mga panahon na ubos sa pagpangaw ni Gobernador Pambari 4, wa na tuob nga mahitabo. Ato inong nantuntub-tuob, naghanong nagamatay. Ang karon tinuoray naging scientific na kini pagtambal, wa na tuob katong gangguin. Angay raman ang tuob sa mga taong wakwak. Ito si Byron, si Oplok, mo'y angay tuuban. Kaya kung aman to, Uplok man to. Bidang paita, kanya ato, ingos ko yung tuob rin yun. Basta pake sila mayo ni. May gato si Dr. Mary Jane Lorenzi, kaya mo ito inong nang resign. Tuuban mga doktor man may. Karon, salamat sa provincial government. Pinagi ni Governor Pambari 4 kay matod pa, sobra na. More than 71% ang mga doctors nga gidestino sa naglain-laing tambalanan sa tibok lalawigan sa Sugbo. Hayahay. Murag okay kayong kinabuhi. Relax na po kayo kay matod pa ang Vicente Soto apektado na yun. Itong kay wa na kayo yung mga ambulansyang managpanon gikan sa naglain-laing lugar sa probinsya aron mo ana Soto kay matod pa kapabol na yun ang mga tambalanan sa probinsya nga mo tambal sa mga masakiton nga taga lalawigan sa Sugbo. Kani adto ang tuob si Gwen raman to. Ang tuoban to mga wakwak. Karon tinanaghanan doktor, apil na. Pero murag akong tanaw, boss, ngayon tanaw ako kani gipamutangan naman og mga dentista ni Governor Pam. Nadaghan na hinuon nga pangag po dron. Daghang nga pangag oy. Paibot mas gaypon kay libre man. Ang makanindot ani kay libre. O niya, naay mga nanay dental chair kani ato higaon na makasahog. Kundi miglanilya karon do na mga dental chairs. Ang nagkalain-laing tambalanan libre pa gyud. Okay kay kinabuhi ha. Wa na tuob kay katukan ato tuuban na tong sakit ngipon mo. Actually dili ngipon lagos. Ngipon mo kanang man. Kug man na lagos. Ay mas ko sa pagtuob dia. Di apo senadorang ni anhin na po gahapon nagsamok-samok lang ginimata ni baba ni bayana mo na lang yung napuros gid politika. Kagahapon iya na sang gibuhi kunuhay ang dugo sa mga incumbent barangay officials og SK. Kay iya gyud gustong ipapospone ang barangay og SK election kay matud pa niya tungod sa problema sa ekonomiya sa tibuok kalibutan. Hagbarta na problema. Papay world economic crisis ang Pilipinas daan ang takilid ang ekonomiya ani parbida ni Jaime Marcos ay. Ay laing utok ni bayana nagsigil ang politika kay kani murag in the guise of kanang pabuhi sa dugo sa mga barangay officials ang itoyo pangampanya nig sayo. Isang dili ni re-election sa 2028 wa ni siguro og magdagan ni pagka vice presidente ako ni batayan kay pasgan ko ni kada adlaw ni parehason ko ni Jimbo Burgunya. Og ni Peter Calderon. Basta atgan ko ni tanawa niya kay pwede ba siya og mapilde. Pabilin gyapon sa senador sa pilde. Sayo kayo matene sa Jaime Marcos kay iya lambuga ni Monyora. Sangil ng economic crisis, hagbay na crisis ekonomiya. O niya, ingon siya ka, angay kining ipospon, bisag na anay hukom sa Korte Suprema nga nagtakda sa BSK o barangay o SK election nga, ipahigayon kalag-kalag yun hinoon. At pag ito yun nga ibalhin ang gitunong sa kalag-kalag ang election sa barangay kay naa kuno'y daghang snack, sama sa linog ang kamote,
putong kamuting kahoy. Aron di na magkinahanglan og dagang snack, labi na gyud ang mga magtutudlo nga mohandle ining barangay ug SK election. Murag okay kani kang Aimee. Wala yung utok ni bayana o su utok puro ra gini. Politika ya. Amni may laking agi Senado. Parehar man na ito yung eleksyon. Mas labaw pa ito bangag. Naloko na. Pero matod pa karong hapon atol sa pagduso unya sa committee report sa Justice Committee nga ang unod ani reklamo ni kun doon na ba'y substansyon ligon kayo nga ebidensya aron mada ang articles of impeachment dito sa Senado na ay hugon-hugon nga ang tambalos numero 1 tambalosos Pilipinas si Martin Romualdez. O kuno'y mangagdag yun sa iya mga kauban nga butar kita og yes vote. Plenary nga atol sa plenaryo niya mabutar ta aron yun taral si Sara ngadto sa Senado. Si Martin Romualdez karon nagkisikisi ni kay gikuyawan ni og mauli gito si Saldico no. Tika-atik na to mga gipaadto niya ang Department of Justice Secretary. Posible tika-atik na to ha. Nga matod pa kinahanglan yun nga makabutar yun ang mga kauban niya sa Kongreso. Si Tambalosos ya. Kay Simbakog, mauli to saldi ko. Ay. Delikado mag-itug tanan, maapil ng banga. Ginoon nga, naputoy kang... Mao ba? Ihatod mga ito sa ihatod mga ito namong sila ang binalitang kwarta. Mao ba? Nga, delikado na. Mao ba? Naunaman nga ni atong ni aging tuig si kani Senate President si Escudero iyang yagyag nga ang utok aning tanan si Tambaluslos Martin Romualdez gyud. Tungod kay bata-bata ni Saldico maoy nakahingon nga piting grabiha sa insertions nga mo'y napasa. Nakapasar yun mo itong gihulagway ang 2025 budget nga kinakurakutan. Pirting gilarang budget kay mas daghan ang nakurakot kaysa nagasto nga tos mga Pilipino. Oh, ba? Mga Pilipino. Tanong bagag na. Ang ilang gusto nga, ang gusto ng Tambalusos nga karon totoo, ang karong hapon, butar gyud kay matod pa ha, ang kanhi Senate President napay ikayagyag ni against Tamba. Ito tingayo. Pertingil ngiga ni Marcos Romualdez tandem sukad pa tong senior karon di na po junior Marcos Romualdez ang gyapon. Kinti pasalamat sa mga nabiktima sunog sa Dinis Ogbo nagkalain lugar nangadto ni Senador Bongo tungod kay matod pa bisan sa ilang kalisod nga naa sila sa mga evacuation centers wa gyud kalimti ang ilang paningkamot nga magkabalik sa ilang nasunugan pero ang una-una kunog tabang ang Bisaya nga senador from Davao si Senador Bongo matod pa nila nga ug pa si Bongo wagin may madawat kinabang murag okay sa kayo matod pa nga kumpleto ang ipanghatag gikan sa kas bugas ngadto na sa grocery og mga snacks apil ng mga vitamins alang sa mga nabiktima sunog nga nagranaas ng kalain-laing evacuation centers. Okay na kayo. Mo nay nakanindot.